ultimatuman na sila, papahwao na ang Cebu Medical Society diha. Kaya niadtong higayuna, tukuran man uta na og syudad. Katong syudad bitaw nga development diha. Ang katuuntang mga parinti pang Mike Dino. Iya pang mga katiguangan may mutuko diha og syudad. Yeah, in partnership sa Kapitolyo. Si Governor Garcia nag-facilitate atong tanan. So ang syudad, ang plano sa syudad, kanang i-roof na kabahin sa Cebu Medical Society o ang building mismo sa Cebu Medical Society, himuon ang parking lot sa syudad. So na-insulto ba mga doktor, ka-importante sa i-roof o sa Cebu Medical Society, himuon lang parking lot sa shopping mall nga tukuron sa Kapitolyo in partnership sa grupo sa mga paryente ni Mike Dino. Napuggan lang to tungod ni kanhi Mayor Tami Osmeña. Mano nag-away si Governor Garcia o si amigo man na sila. Nag-away kay si Tami Osmeña, di gusto natukuran diyang syudad kay mosamot ka traffic ang Banila Dalamban area. So, derita sa Cebu Medical Society ni sukol silang Dr. Wyben Briones, Dr. Poresa Uñate ug ubang mga ngilngig nga mga doktor o mga doktora dinhi sa Sugbo. So nag-meeting sila dito sa Kapitolyo. Sino'y pabling pa, mo'y gobernador ni Adto, pero nasigig galgal niya dari skilid ang iyang anak na si Consultant Gwen Garcia. Kuhao na nato kay luna na sa probinsya. Dakong kwarta ang probinsya anak kung matuko diha syudad. Nya kadto si Noy Pabling pinahimutang magitong istorya sa Noy Pabling. Ingos Noy Pabling. Wyben, Dr. Wyben, unsa may nganong di man gyud mo mopahawa diha nga yuta man na sa probinsya, gidonate na ninyo, unya ang donasyon aron gamito na ninyo sa specific nga mga functions. Karon murag nagkalilain naman na ninyo mga trabaho diha in violation sa donation, sa deed of donation, so papahawao na mo. Bawion na lang na namo ang yuta. Kay wa man ninyo matuman ang mga condition sa deed of donation. Ingon si Dr. Wyben Briones na gob, subjective man na gob ang imong interpretation sa mga conditions sa deed of donation. Ang amo sang contention gob nga wa may kalapas. Among natuman ang tanang kondisyon sa deed of donation, wa mo'y katungod pagpapahawa namo. Wa mo'y rason pagpapahawa namo sa Cebu Medical Society ug sa IROF. Ang among pagtuo gob, nagdali-dali na mo anang syudad, nya kami intaw mahimong sacrificial lamb. Yung mga doktor ba, kinis Dr. Wyben Briones, pinahimutang masad ng istorya. Yung nga si Wyben, laktura na imong istorya. Tiyalang i-dismiss tas meeting. Matingos, ingon si Wyben. Gawas ana gob, maglalista anang deed of donation. Di na lang maglalista anang deed of donation gob. Hinahinay na si Wyben og abli siyang folder. Gawas ana gob, dito mi gob ni amo man ang kaila gob, si Presidente Joseph Erap Estrada gob. Amo man ang amigo. Nama may mga sakop sa Cebu Medical Society suod kay sa Malacanang gob. Kuana, salta na sa Governor Garcia. Kuana, pay attention na ang iyang consultant si Gwen Garcia. Hinay-hinay ko ng Dr. Wyben Briones og hulbot ang mga dokumento. Unya, gob. Atul sa mo panagtagbo ni gob ni Presidente Joseph Erap Estrada gob. Among nahisgutan gob kining among kahimtang diri sa Cebu Medical Society nga papahawaon nami sa probinsya sa Sugbo gob. Daghan pa kay istorya Wyben, ingon na lang kuno si Dr. Wyben, ipagawas na na. Ipagawas na niya final dokumento. Finally gob ni agob permado gob ang amo. Nami titulo gob inang yuta. Na sila titulo anang yuta sa Cebu Medical Society. Di sila mapapahawa sa probinsya sa Sugbo. Titulado na sa ngan sa Cebu Medical Society. Motong wa matarog ang Cebu Medical Society. Bisan sa tanang mga hulga, wa gid ang mapapahawa, wa mapapalayas ang Emergency Rescue Unit Foundation, EROF, gikan diha sa ilang nahimutangan. Kay lig-on ka itong, tiyan mo na, titulo ang Cebu Medical Society, pakitan Dr. Wyben Briones nga ito ni Anhing Gobernador Pabling Garcia. Pero, ang bagong liderato sa Cebu Medical Society, ako nahibawan karon sip-sip ni Governor Garcia. Hadlok ni Governor Garcia. O ni Uyon, na mamalhin na sab sila diha sa DA. So magkuyog na sila diha sa IBP. Daghan kayo ng mga opisina diha matukod sa compound sa Department of Agriculture. Sa una, ang DA mismo gipalayas diri sa siyudad sa Mandawi. So kanang luna diha sa iyang compound, ana na sab diha
ang Cebu Medical Society. Gisaaran ko no sila sa Kapitolyo, tukuran sila og building, mas nindot ko no ang ilang building, mas dako ko no ilang luna, amot matinuod ba? So niuyon ang bag-ong liderato sa Cebu Medical Society. Gusto mo makaila kasi bag-o presidente sa Cebu Medical Society nga ni Chihuahua, ni Luhod, ni Tahan sa pagbisugan sa kanhi mga liderato sa CMS pagparalipod sa ilang luna kasi lagi na nag-iya, titulado na nila. Ako itugaan ninyo, kinsa ang presidente sa Cebu Medical Society nga mapatik sa kasaysayan nga mo ni tahan, mo ni surrender sa interes sa Cebu Medical Society, bugti sa political convenience, si Dr. Peter Mancao. Siya ay bag-ong presidente sa Cebu Medical Society. Sa Dr. Peter Mancao, kining imong gihimo, kapagtahan sa interes sa CMS, nga gipakigbisugan sa mga kanhi pangu, kanhi kadakuan sa Cebu Medical Society, mahimo ning buling sa kasaysayan sa Cebu Medical Society. Ikaw mo ay marehistro, ikay malista nga presidente sa CMS nga ni surrender sa inyong luna, nga titulado na unta sa inyong ngan diha sa Barangay Banilan sa Dakbayan sa Sugbo. Kinisab si Dr. Peter Mancao, mao karoy Medical Director sa Cebu City Medical Center. Ug imbis mo atiman sa iyang trabaho, isip Medical Director, na imong Chief Apologist ni suspended Mayor Mike Rama nga nung wa na mahuman ang Cebu City Medical Center. Taas kay pagtanaw ang mga pasyenteng Dr. Peter Mancao, siyang pagka-espesyalista, pero murag ni anam kaaslom ang ilang tanaw niya karong na politiko na.